Kung lubi na ganing hisgutan, hindi yun ikalimod nga halos tarang parte nini maggamit og wagyo'y mausik ka. Sama na lang sa buto nga pwede mainom, makaon o mahimong tuba o mas daghan pa. Karon sa iranta kining pipila, kamanganan ni Sikay nga minahutay gayod sa ilang mga negosyo sa lubi. Ani ang report. Lubi is the key. Kini matud pa sa amo mga naila-ila nga mga nanikaysikay o namaligyag produkto nga gikan sa lubi. Dinhi sa Freedom Park sa Dakben sa Sugbo, among naila-ila si Jefferson Amasa nga may tag-iya niining usa ka native shop. Ang iyang produkto nga gikan sa lubi, kining mga plato ug basket nga ginama sa tukog sa lubi. May mga kutsara ug tinidor nga gikan sa lubi. May marakas ug baso nga gikan usab sa bagol. Matud pa nga ilang negosyo 1970s pa nasugdan sa iyang pamilya. Sagaran kay more na resort jud ka sagaran na namaligay pagkaon. Manila mga plate. Samtang among naila-ila si Ronald Notarte, din gibida niyang produkto gikan sa lubi mao iyang sweet red coconut wine ug coconut vinegar nga gikan pa sa Hilongos Leyte. Apan level up ang packaging sa iyang suka ug bahalina, din gikan niining dagkong mga galon gisud sa mga botelya. Gani, dili lang pang local kundi pang international na ang iyang tumong sa iyang negosyo aron usab mapamilyar ang mga produktong Pinoy sa mga langyaw. Usa ka OFW kaniadto si Ronald ug desisyon nga ipadayon ang maumatang sa negosyo. Ang among locality daghan pud og lubi. So mas na-expose ko about sa coconut industry. Uban ni Lian Singpulan ug Godfrey Rillen, Chona Carlon, Balitang Bisdak.